guys. Nalipay kog dako kay giduaw ko ni Ma'am Flor, akong idol. Subscribe og like og share sa Bolanong dako nga channel kay aron maka tabang ko tani sa nga makapasa. Ingon man si Ma'am Ems. Swerte kay ko nila guys, oh kay gibisita jud ko nila. Ganahan ko no sila og dagat, aho lamang pong welcome sila kay Yes guys, kay ba na dagat man kuno ilang ganahan kay bugno arang inita rong mga panahon na guys, niya sila ga. Kay ba na ta guys, taga bukid ta, mangita tag dagat. So, kanas dali ko tamay tambay diri yun. Ingon ani ba sa Alicia Injo, ma'am? Uy, dagat ang Alicia, uy. Aw dili day na dagat? Okay na din. Ang siyalan di ay. On siyalan di ay. Bukid di ay. Sige. Guys, maniud to ta guys. Daghan sila og dala oh. Daghag dala sila si Ma'am Flor. Ha? Isa may tagbaba ko. Yung ba na unta? Wa diha to asa lagkaw gahong bana. Nja. Mauwaw man po tumukuan, mujuin. Lagi, mauwaw. Mauwaw siya. Mauwaw ko na siya. Ma. Sa to ice? Aw, nahog? Uy, Imong kuan. cellphone? Oo. Doy! Dali ari Doy, kay maniod to Doy. Kaya sila si Ma'am Burato o si Ma'am Ems. Si Ma'am Flor. Sige na doy. Dali na Doy. Ako dong. Si Mambura ko. Si Ma'am Burato. A few moments later. Sa iyo pa rin. Ang pakita ni. As nipa, unja. Ana siya. Wow, mo man nagbunga sa nipa. Inko o. Wakay klase ugma siya wala te. Mo ni si Ogma. Inko. Galaag mi diri ila ati diri ro. Sa uban ko apas ko. Oh, ni naabre siya. Mga alas 4 sa uli. Ah, mo apa siya ani? Nakaanhin na bali siya. Ang giingnan. Eh, ato ras ka isa. Ang giingnan suway tas nipa. Pabuton nga namo. Unja. Nay, major taga mga 5. Oh, pagtanaw tong lamisa ka. Imong lamisa ron. Misa ron. Naas lamis. Sa TikTok. Oh, apile ko day ha. Mo pa halin niyo? Usang kilo ra day. Mo pa halin ni Wa pa, wa pa. Yes, ipin ba? Karon. Ini ipin ni karon. Taas ang lapis. Balik man to na lapis palitan ko. Ah, nibalik man ni si Ja oh. Nibalik si Ja ko ano. Mau na lagi to si Ja. Si Ma'am Flor, kamao lagi mo batak og kuan. Wala ni sabaw na day. Nipa. Higo pagsabaw, lami lagi. Na-upload. Upload ang sabaw. Pero dabong-dabong pa sa tiyo. Dabong-dabong pa no. Di na kaday. Lami ni za. Sa kayong gihatag nako. Bukaan pa ka? Magbatak ta. Magbatak ta. Pati ko tara kay lasin, mangita ko guwang para nimo. Oh, hindi ko tara na. Ah, insan pagtikod tiya na. Ana. Oh. Oh. Dali ra. Sus dali. Kain pa din ta kun siya kan. Si bahog ng kahoy na to. Si datugan ka. Gilamsa maguna na ho. Laman kay gihuso as mananagat. Hala nak, sayang nak. Agdako to? Lupad. Pero guwapo unod. Wa, tubig yapon. Tubig gihapon. Asa man ka ning Dabong si Zati. disar ta ganina nakakuha og kanang baga. Dapit siguro. No kana Training na. Lupit ka zero. lupit pas ero.
Kari ma'am dayon na kari kono kana. Asa kani? Kana. Bumok naman di si Basta mo na anay si Jay ka ng siya nang Hoy. Na si Kang Aba dali na si Ja. Hadlok ngadtuon. Sure. Kani ka malagay gahit na. Nagit isabaw. Wala siguro. Oh, this sabaw. Dabong gid. Dabong pagkajud. O di lugita kuno na kay baga ang brown. Kinsaron. Oh, hello. Si Ato, mo na nagbayad sa mong isda. Ay, kaalan ani te. Okay. Imo? Mana. Salamat ah. Oh, thank you, Doy. Salamat po. Hindi lurian. Ay, yun tigi pa. Rakto na ako eh. Ano na day? Mura na ito sa lobby. Pero siguro tiguang ti basin mo kung mura sa lobby gahi. Oh, ganin na lagi tong gabata kog patay kay mura pug kanang gahing lubi. Kato siguro siya kaning dabong gid. Pero kani si Dia na ay napili burag na apoy pras lubi na apoy buang. Na humok na si John. Dali sa tuktok. Kuhan pa ka na? Ha? Namurag lubi na. Oh, tamis. Mura mo di. Lagi. Ada yun. Apa ada yun? Oo. Kaingitan karon. Awa. Dami si Zana. Naawa ang unod na. Gamay ra nga naragot ka kamiya. Nga. Doon. Kasi men na kay lami. Tamis. Tamis. Gahi lang si Bukon. Gahian na. Gahi. Mura, mayong sa lobby. Katong ganina kay nakabatak taong. Si Marcos na sunod ano. Kape pa na sa kanak. Katuad to? Gamay ra ne? Masako to dito no. Dako bita. May kuno pa puyan man daplin dagat. Oh, naay dagat musibat na ta. Sa na balaya diha. Mo na hospital, madam. Liuna mo. Leon Hospital. Nakuda kong balay. Hospital. Mojo ka. Ha? Sila sinyang? Sakto na to eh. Sakto na to, kaya naka-vlog rami. Nay butong. Nang higop yung sabang. Ako no. Gaya mo. Pero bibintahan ni. Dahil Sa kaya nagkakawang ko sa awan na lang. Paano tag-isla danay nipa maka. Mabuhi naman dito. Guys, karon pa ko nga ang nipa day makaon. Wa ko ka kuan ni ma'am, di ko kaog nipa rong hadlaw. Lami mo ding nipa, mura na dag butong no, lubi. Nahurot nagbungas nipa are bay. Guys, nahurot nagbungas nipa. Tisting-tisting na mo asar butong. So guys, Hi guys, thank you kang Ate Lily sa ijang oras nga gigahin mo daras ila.
Diyan, nakakaan pa sa nipa. First time in my life na makanog nipa para sila. Parang kalamay di ay, lamay di sa imunog salad. Duha na Kay ta. marag buntag. Pero laman gahi kadyo. Lisod magtubtub kay kuan kanang gahi kanang kasgan. Kay di matabang og tanang singa ni ngat-ngat. Jate, thank you so much. Uy, labaw na jud ko magpasalamat sa inyong pagduaw na mo. Asa na to si Ma'am Im? Nak, Hindi man. Salamat kay sa inyong pagduaw nako. Oh. Thank you. Hala no, thank you sa experience rong adlaw. Ma'am Ims guys, mangulit na kuno sila. Ay, di apay dahang cellphone oh. Malimot. Ma'am Ims, salamat kayo. Bye-bye. Ako rin bahala sa kalat. nagpiling mig kalat sa ilang balay. Kaya di ko na may pahugasan, guys. Dili. Never maghugas ko nung kay mo na gusto di ko na maghugas sa baka maligda. Oh, dili. So kay dansa din na silang bahay, di ko na maghugas silang plato. Oh, sige. Ma'am, asa isod? At, Ako ra. ha? Nak, nagluhan ako bro kasi sira ang gibilin nila. Bro kasi sira na dito. Na guys, manami greenhouse na ning nipa kuno ni kay gahang ulitaw ko nung kaan ko ning nipa limbarok ng bataan na. Limbarok ng bataan ni kaan ko nipa di utay. Think mo na. Kaya para magpinas anay padani ron. Sige. So guys, magdana ko isa. Galing ba sa magdani? Kanina tuloy day. Hindi, sengit ba Di. ikaw? Ugma, magdara man po ko ana. Adyo laghana kay bug. Ah, magdara ko anag. Ang bana-banaon. Padara, Sige, bye-bye. Thank you Happy day kaninyong tanan. Pura ani.